Nakauli na ang 600 ka mga PNP personnel sa Police Regional Office 12 na Gipang-Deploy sa Barmm para sa 2025 midterm elections. Dino sa kagatos nini ang naggikan sa Cotabato Police Provincial Office nga gipakatag sa Lanao del Sur. Pinaagi sa gihimong Heroes Welcome, gipasidunggan sila sa ilang pagbantay sa seguridad sa polling areas. Ato silang gitagaan og Heroes Welcome, no, kaya para sa atua ang ilang gihimo is usa ka heroic action, no, bisan pa nga ang ato ang kapulisan ang andam manggid kana siya, pero ang ilang gihimo is special, okay, tungod sa ilahan na himong peaceful ug naplastar ang election dito sa area sa Lanao del Sur. Gihatagan og medalya ng kagalingan ang matag personahe nga usa ka komendasyon nga nagpakita sa ilang dedikasyon, disiplina ug profesionalismo nga dakong tampo sa malinawon ug luwas nga midterm elections sa Barmm. Guys Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.